Di ara ang ipaabot sa mga gi-promise nako nga big discount sa mga gustong mag-eskwela og Korean language aron makat-on mo og inistoryahan og basic Korean para makapasar mo sa exam kung mag-apply mo diri sa South Korea. Kaya nag-promise man ko ninyo nga maghatag og dako kay nga discount. So tanawa ang video kay dili lang ni discount ang hihatag kundi daghan pa kayong mga benefits nga imong makuha kung diri ka mo eskwela sa ilang eskwelahan. Kani nga video para jud sa mga tawo nga gusto mag-apply sa South Korea. Samot na tong wala bitaw kayo budget, nag-uo mo kay asa ko kanang apply kung nana koy amo, wala kay kanang kadungan kung asa ka mong kwarta. Kani nga video para jud sa inyo ha kay sakto jud sa sa inyo kay dili lang ni ingon nag-offer ko og Korean language kundi pati na yung mga kanang financial. So tan-awan ni nga video og i-share po ninyo kay para pod sa mga inyong mga silingan, inyong mga anak, mga barkada kay basin pod og mao pod ni ang way nga maka-abroad sila og South Korea o mahatagan kag sabon og chocolate. Di ba? Sa mga wala pa naka-idea ha or nakaibawo, ang pag-apply jud diri sa South Korea, kinahanglan jud ka mopasa og TOEIC exam or test of proficiency in Korean or Korean language na siya. So, unsa may imong buhaton para makapasar jud ka sa exam? To tell you honestly, jud mga kababayan nako diha mga Bisaya, pwede naman ka mag-take sa exam via self-study or mag-enroll ka sa Korean language. Pwede pa na siya, depende na sa imo kung nakay-budget, pwede ka mag-eskwela. Kung wala kay budget, pwede po self-study. Pero para dun sa sa tinuunday lang, mas dako jamo ang percentage makapasar ka sa exam nga mag-eskwela ka sa mga Korean schools kaysa mag-self-study jud ka. Mao jud klaro nga pagka-istorya. Kaya ako jud diri nag-eskwela man pod ko diri sa South Korea. Lisod magani ko nga nag-eskwela na ko diri na pod ko nagpuyo sa South Korea, di ba? So makomparison no nimo kung unsa ba jud dapat self-study ba or kanang mag-eskwela ka og Korean language. Okay? Ang Light Korean Language Bohol, naan na sila yung mga branches sa Tagbilaran, ang main branch na sa Norquist Building dapit sa UB, naa sa Talibon, Carmen, Lubok, sa Barangay Candabong sa Lubok. Diha sa among barangay basa mo. Diha ang upat nila ka branches. Kung asa ka man dapit sa Bohol, ikaw na mamili kung or asa ka mong enroll kay mahatagan magyapog discount bisig asa ka dapit sa branch nila mag-enroll. So patas ang tanan. So kintahay mag-enroll ka sa ilang school, mao ni ang whole package. Book 1 and 2, duha na sa kalibro, mao na siya dito ka mag-study nga sa ilang school na libre na siya kauban na sa imong gibayaran ng tuition. Kana parang ganidaan, grabe na. Tagpila ang libro karon og imo nang paliton. Libre ang libro kung diha ka sa ilaha mag-enroll. Ang duration di ay sa ilang klase sa pinaka-basic is less than 1 month na siya or 1 month. Pero kung mahuman na ka og klase, nara sa imo kung magsige kag balik-balik sa ilang eskwelahan kay gusto jud ka magkat-on og mga Korean nga murag solid dito jud mo ang imong gibayad nga tuition narapod sa imo hana walay magbuot sa imo basag didto pa ka matulog walay problema. Bitaw tinuod unlimited gyapon ang learning samtang wala pay exam. Next example duol na jud kayo exam na nakitrabaho kintahay nya kanang busy ka nya inig timing nga na exam unlimited pre-review gyapon sila kanang nanay si mock test nanay si kanang murag actual nga exam na dito sa ilang eskwela na dito unlimited gyapon na ang review mao nay grabe ang ilang services nga gihatag kay kanay mo sila dili lang kaingon o kanang mangwarta kay makasapi ta nang gibay tuition no dili mo na ipasabot ilang serbisyo din ila daghan na kaig mga kababayan ako mga bulano diri sa South Korea nga nana diri tungod ana ilang eskwelahan ako di po ko magpakauaw aning Facebook content kung igo ra mo na ihagbong sa mga kanang kadautanan oy kana na lang po nana kung South Korea nganong magpakalabad ko kung magpakauaw ko sa endorse na way lami ilang services ako mismo makaingon nga nindot ilang services baliki ko, komente ko sa mga content kung nagjama ako diri. Mao nang ako nagama ko content para pod sa atong mga kababayan nga kanang makatabang ba. Pasig naning nga paagi. Next is kanimo ipinaka the best katong ingon ako ganiha nga katong mga walay mga kwarta bitaw nga maglisod maguno nga makabayad kog tuition tama na pod diha kay inignan ko amo unsa asa mo kwarta asa man ko kanang igasto. Mao mo ni mubabag sa atong una gud kung ma-apply tag South Korea kaning asa ta og igasto. Kaniha paminaw mong tanan, paminaw mo sa mga gusto mag-apply sa South Korea. Kani ang crucial nga part diri sa content karon. Example, makapasar na mo sa exam, unya wala mo'y budget, tabangan mo nila, naa sila'y offer nga assistance nimo. Dili pasabot nga ilang kwarta gamito na, kundi sila'y mangita og kanang kalunan ba or kahuwaman og kwarta para
para mo'y gastuon mo palupad sa South Korea. Kana palang daan bisa ka makakita na nga Korean school nga magpakalabad sa imuha. Sila'y mangitag paagi nga waki ang kanang mga plane ticket nimo inana, sila'y mangitag paagi kay tinabangay man wala sila. Give and take na siya dili lang kay iyo para sa ilaha nga makatigom og tuition. Pila ra man ang tuition na. Ako insultan niya ang bayad sa tuition og ang discount. So ayaw mo kaguo kung wala mo'y kwarta nga kana i-process ba kung makapasar na mo sa exam kay mao tong giingon nga free assistance sa pagngita og kwarta pag-process sa papel kung nara kay amo pohon. Aho na po mo i-remind example no kanang ni-take na sa exam niya wala ka kapasar inig sit in mo pohon wala na kay bayaran hantod jud ka makalarga makapasar kaisar jud ka mo bayad nila tuition mao jud ay pinakaganahan nila nga kanang school kay grabe ang ilang gi-offer bitaw sa mga tao nga makalarga lang jud ba wala sila mag-aim anang makatigom og tuition fees sa mga estudyante kana na lang og una nga magsigig kag sit in diha magsigig kag balik-balik og pa-review diha dako na kayong tabang na oy unya ang kanang imong gibayad tuition maka-learn man kag Korean language ana makatabang man na sa imuha dili man kay ingong paghuman imong eskwela di na magamit kay personal na ko nga kanang personal na ko nga experience naka-tour guide ko og Korean exclusive sa Bohol tuo mo sa dili tinuod akong gisorte sa una nag-eskwela ko og 3 days lang sa Cebu pag uli ako sa Bohol nakatrabaho ko og Korean language Korean exclusive nga tour guide Hanator man to siya og nakaila mo ana naka-tour guide ko na tungod anong basic nga Korean language gitabangan ko taong mga ahong silingan sa Panglao sa una tinuod na nagamit ang ahong basic na eskwelahan so malay mo nimo pag imong pag-eskwela magamit po na nimo di ba narapod sa imo kung saan mo paggamit so taran mao ni ang ahong ihatag nga discount para sa inyo kani ang ahong ihatag nga discount para ninyo kay makatabang po ninyo basin sa gamay nga paagi lang kay kani wala jud koy bayad sa Korean school sa tinud ako ang nihandyo sa ilaha nga mahatagan mo discount unsa man inyong buhaton i-share lang guni nga video tapos ingna dito ko ka boardjack nakakita sa content nga mahatagan kog discount kanang tag-iya diha automatic nakailam na naho automatic mahatagan mo og discount ang ahong ihatag nga discount sa inyo ha kung cash ang inyong ibayad muhatag ko og 600 pesos discount aho na siyang ipaminus sa tuition fee kay ang ilang tuition fee kay 8,000 man jud na multi package ganiha mga libro mga review mga assistant sa katong pag-registration mao ni ilang package 8,000 so kay gumikan mahatag ko nitong offered ako man nihandyo ni ma'am so minusan na to na og 600 pesos dako na kay siyang tabang kay imong tuition mahimo naman siyang 7,400 so katong 600 imagine na pwede na ka imo na pamilite pwede ni kaon samtang nag-eskwela ka di ba dako na kay tabang siya para ninyong mag-eskwela pa lang kay sayod jud ko nga lisod kayo mga apply kay kaning kwarta man kanang atong kalisuran so dako ni tabang unya kung installment pod ang imong basis kay di jud ka kaya afford so gamay ra pod ang hatag discount kay nagbayad ba sila mga building permit mga maestra so ang hatag nga discount sa inyo is 300 na lang siya maay na lang jud pod na pero una-unaan na lang pod to mga offer ganiha nga pwede nimong ma-avail katong unlimited sit-in gikan sa pag-registration sila na imong assistant sa imuha mag-register sa DMW daghan kay og mga offer sila nga kanang gihatag nga pabor na kay sa inyo ha ug mag-unahan na lang mo nga 7,000 dako na kay noy kanang 7,000 siya tinuod lang so sa adlaw ra na imong trabaho diri sa Korea og overtime tinuod kay kani mga abroad ta kinahanglan man ta mag-invest og kwarta dili man ta pwede og magsigil ampo lord pa abroad ko bi kay mutabang ko sa mga anak etc mutabang ko sa mga gidkanan igsuon mga barkada na kinahanglan mo invest ta kwarta kay kwarta ba atong gisgutan ani mga abroad ta para makakwarta ta so kinahanglan ka mo invest ka dapat una aya ka makakwartag dako kay dako man jud ang sweldo diri sa South Korea so mao to guys ang imo lang ikuan kung moadto ka sa center or sa mga schools nila ingna lang kay boardjack ka nakakita nga ipa-discount ka og 600 kung cash unya kung utang is 300 so unta nakatabang po ninyo kay ginagmay kay ako ordinary ra pong tao diri na nagtrabaho sa South Korea nga gusto pod mag-share sa inyo ang pamaagi sa pag-apply o unsay mga way of living diri para kung pohon na naka diri pohon dili ka makuratan ba di ka culture shock daghan ako gigamag content party culture shock mga way of living mga presyo diri sa Korea mga kanang unsaon ni mga katrabaho unsaon nimo pag-adjust sa mga katrabaho daghan kay gigamag content tan-aw lang mo diha para ma-inspire pod mo pag-apply diri sa South Korea so daghan kayong salamat ninyo tanan-tanan unta na mo sa maayong mga kay lisod man ang dagan sa panahon pero kita di mangita og paagi para dili ta magka-lisod-lisod og samot kay mga daghan kay mga chances kita lang ang kuwang mulihok so that's all for today's video and that's it this is Miss Cynthia ditaw joke lang